Mayong good morning. Mayong buntag sa Ako si Father Roniel. Ang akong lola si Tiria Galila. Mao nga lumon pata. Sugot mo dili. Okay, kung di mo masugot. Kay ako musugot man lamang ko. Dunay usa ka tatay nga nanawag sa iyang anak. Mingon siya sa iyang anak, "Nak, di na gyud nako makaya imong nanay. 45 anyos sa minag-uban, 45 anyos pod nga lisang akong kinabuhi tungod ining imong nanay. Nga wa na gyud ko ganahi, di na nako makaya. Ugma mag-divorce na mi. So kinahanglan tawagan nimo ang imong igsuon kay muari gyud mo." Mao nga mitawag dayon ang anak, gibutang dayon sa tatay ang telepono o way duha-duha mitawag dayon ang maguwa. Mingon dayon ang tatay nan karon atubang siya sa iyang asawa, muanhi sila karon kay pista. Unsa na po'y atong ipasangil sa sunod kanang magsaulog sa Pasko? Sa ato pa di ay gimingaw ang mga ginikanan. Pasangil ra nila nga paulion ang mga anak kay wa na makadumdum nga pista dayron sa Burgos. Nadawag ba sa inyo ang inyong mga nanay nga nana? Ato gayud makita nga ang pamilya gayud nato. O wa lang mo kahibalo ang mga nanay ninyo nga nangabilin dinhi, ang inyong mga iyaan nga nangabilin dinhi, gimingaw kaayo sa inyong pag-uli dinhi sa inyong yutang kagikanan. Mao kana nga daghan kayong salamat sa inyong pagpanguli. Atong palakpakan sila kanang uli dinhi sa atong yutang kagikan. Bisan og mahal ang plite, bisan og layo, pero dili ikabaylo ang kamahal sa plite, sa kalipay nga gibati sa mga ginikanan karon nga giduaw sa ilang mga anak. Patindogo nato ang mga nanay nga nangabilin dinhi. Tindog nay. Kadaghan di ay nila. Kung wala mo, ako rabay ilang kuan din hipod. Ako'y mag-alam-alam sa ila kung mingawon sila sa inyo. No? O nang ayaw ninyo gayod kalimti, yung mga ginikanan kay lipay kay sila nga ni amo dinhi. Mga igsuon ko ang atong ibanghilyo karon nagisgot mahitungod sa pinakaimportanteng sugo sa atong Ginoo nga mao ang paghigugmaay. Siguro mga kaigsunan ko usa kini kanindot nga mensahe alang sa pamilya, labi na karon nga nag-reunion. Very significant and murag makayunta nga murag ituyo pod ang ebanghelyo karon nga nagisgot sa gugma. Kay para i-remind ang pamilya mahitungod sa kaimportante sa panaghigugmaay sulod sa pamilya. Unang-una, dako na kayo ang hagit nga batok sa pamilya karong mga panahon na. Kay sayon ra kayo moingon nga divorce. Sayon ra kayo moingon nga dili na pwede. Pwede ra nga magpuyo ko nga walay bana o walay asawa, no? Mao ni ang pipila sa mga hagit sa pamilya nga usahay mo ra og muguba sa imahen sa tinuod nga pamilya. Apan mga kaigsunan ko, gipahinumduman kita sa atong Ginoo nga labing importante ipatunhay sulod sa pamilya ang paghigugmaay. Kung dunay gugma,
mingawon gyud ta. Kung dunay gugma, maningkamot gyud ta nga makighiuli kung dunay mga dili maayo nga pagbati sa usag-usa. Musugot ag sa dili dunay mga hitabo sulod sa pamilya nga mga konflikto nga dili nato kalikayan nga mahitabo gayon. Hangtod anus amana nga konflikto nga dili ninyo iuli. Mao kini ang usa ka nindot nga mensahe sa family reunion, precisely because if you go to a family reunion, you reunite yourselves with the family, no? Makighiusa kita sa pamilya. Og siguro dili maayo tan-awon ang reunion kung ang bunga niini magpasamot sa inyong kahigwaos sa usag-usa. Dunay talagsaon nga higayon nga inyong gibalik o mubalik kamo sa inyong balay aron nga maghiusa, aron nga magpinasayloay, aron nga kung doon na may mga konflikto, ibalik ang kanhi nga pagsinabtanay. Mao kini ang tinuod nga espiritu sa pamilya. O siguro dili malipayon ang inyong reunion kung dili kini mahitabo nga paghiuli sa mga kahigwaos nga dugay na ninyo nga gibati sa usag-usa. Apan mga kaigsunan ko, sayod kita nga diha sa pamilya maora usab kini ang mga tawo nga makasabot ka nato, no? So importante kayo ang pamilya, kay the family is where our hearts find home, no? Diha sa pamilya makakaplag kita og panimalay. Og importante kini tungod kay sa matag higayon nga doon na kita'y mga kalisdanan, doon na kita'y kaulian usab nga pamilya, nga andam mutabang kanato, nga andam musalo kanato kung kita matumba, no? Og hinaut paunta nga diha sulod sa pamilya inyong amumahon kining diwa sa pagtinabangay. Kung dunay nagkalisod-lisod, ayaw po ninyo pasagdi, no? Kung dili tabangi tungod kay mao gani nga pamilya ta. That is why we are called family, because we help each other. Dili man nato malimod nga dunay atong kadugo nga nakaabot og dinagko, og doon na po'y atong mga kadugo nga ginagmay rapod. Og mao nga dunay mga tawo nga gihatagan sa Ginoo sama niini kadagko aron nga ma-exercise niya ang iyang kamanggihatagon ngadto sa iyang igsuon nga gagmay usab ang naagi pa sa ilang kinabuhi. So dili kamo makalimot unta sa usag-usa, no? Dili kamo makalimot sa usag-usa. Kung hain kamo gibutang sa Ginoo, ayaw ninyo kalimte kung hain usab kamo nagagikan. O mao kini ang espiritu sa paghigugmaay, no? Ang espiritu sa paghigugmaay dili mahikalamot sa iyang igsuon, no? Dili mahikahilamot sa iyang igsuon. O hinauton ta nga kining family reunion nga inyong gibuhat, maamuma sa kanunay ang espiritu, ang diwa sa pagtinagdanay, ang diwa sa pag-atiman sa usag-usa, ang diwa sa pagpinasayloay, ang diwa sa panaghiusa. The family that shares together stays together. Pero siguro dili lamang sa shirt ni kamo magkahiusa, mas duna pagayoy lawom-lawom nga bahin sa inyong kinabuhi nga nagpahiusa kaninyo. Kining inyong pagbaliktan-aw sa gugma sa inyong ginikanan, o hilabi na gayod nining inyong panaghiusa usab diha sa pagsimba sa usa ka Dios nga atong gigikanan. And the deeper is the family that prays together stays together and forever. Mao na nga di ninyo kalimtan takigayon muuli mo dinhi. Salamat sa ginikanan natong tanan sa usa nato nga amahan nga atuwa sa langit, kay siya man ang tuburan sa pamilya.
siya man ang naglikom kanatong tanan aron mahimo kitang usa ka managsuon. Atong dalaygon og palakpakan nato ang kusog ang atong Ginoo nga buhi. So in behalf sa Domingo o Cristita Galila family, Father, common sa pangalan nga Igoy o Titay, kami tanan nga niya iyang mga anak, mga apo sa tuhod, kinasing-kasing ang pagpaabot namo sa pasalamat nga kami gihugpong sa Dios nining maong unang mugna sa reunion sa mga Galila. Busa nagkapasalamat usab kami sa parokya ang Kwasay Faris diri sa Burgos sa imong liderato tungod kay kami na akomodar para ning maong pag-celebrar sa among unang reunion. Daghang salamat. Atong palakpakan ang atong Mass Presider si Father Roniel Dueñas.